sus, tanawa, paste, murahag ka nang naang, muraha mga sukindig paminaw o murag barkong ni Agi, sus, tanawan to. Kung magsige mahigalang impeachment, sige lang impeachment. Pero unsaon ta man niron, nga ni anaman ta, musuod naman ta mahigala padong sa Bermans. Agosto pa lang gani mahigala ni anaman ang mga pagbabaha. Naturalmente lamang nga mahinumdum ang mga tao unsa ang mas labing dakong problema o mahinumdum ang mga tao sa unsa ang labing dako mahigala nga iskandalo sa korupsyon sa history sa Pilipinas. Kita mo unsay kalma lang kayo nga pagka-cross sa amin. Buutan ra kaayo mahigalang mudag cross examination sa attorney Michael Pua. Parang ka pag-istorya, huwag ako ma-evaluate. Askang buutan na. Kalma, buutan kayo. Nya, iyapang inon si attorney Kapunan, ma'am. Basig, nahan ka mo rin, ma'am. Gusto ka mo ni tanaw, ma'am? Wakay kopya, ma'am. Dahil kopya, ma'am. Tanawa. Article 3, Section 4 of the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Maukini ang haligi ug sukaranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita, interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug di prinsipyo mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point. Straight to the point. Nagunas to may skutanan karong nga buntaga mga kigsunan. Pag-asa dunay gibantayan nga tropical storm gawa sa nasod southwest monsoon o hanging habagat maoy makaapektar sa dakong bahin sa Luzon o giguman sa Visayas karong adlaw. Straight to the point. Katarig pagtagad do buntaga mahigala sa atong pamanuban ining atong kahimtang sa panahon. Subay nini halapad nga pagbaha na sinati sa kapin o 180 ka mga lugar didto sa Luzon area. Straight to the point. Grabe mga sukit tig paminaw, no? Ubay-ubay ni mahigalang gipangbahaan. Unya, kumusta man kaha ang ato mahigalang presidente unsa may iyang ikasulte kanini. Lakip na mga congressmen, hashtag gani mahigala ang distrito ni Congressman Jerby Loistro. Apil mahigalas na bahaan. Straight to the point. So mo na giingon nga bisan pa man mahigala og moingon na si Senador Erwin Tulfo nga mo-move on na ta sa flood control scandal. Medyo dili gyapon malikayan gyud kay do na mahigalay natural nga pahimangno gikan sa kinaiyahan. Straight to the point. Una nga kung magsige mahigalang impeachment, sige lang impeachment. Pero unsaon ta man niron nga ni anaman ta musuod naman ta mahigala padong sa Bermans. Agosto pa lang gani mahigala ni anaman ang mga pagbabaha. Naturalmente lamang nga mahinumdum ang mga tao unsa ang mas labing dakong problema o mahinumdum ang mga tao sa unsa ang labing dako mahigala nga iskandalo sa korupsyon sa history sa Pilipinas. Straight to the point. Katarig pagtagad butaga mga kahigalaan sa atong pamanuban ining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Hasta point. ganitong CBCP News Inday Maris, Purbida ang simbahan mahigala bida. Grabe gyud nga gibahaan. Straight to the At isa point. din tagay pagtagad butaga sa atong pagmanuban ining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang dinhi sa ato gipahigayon nga Ironman 70.3. Lapu-lapu nagmalampuson mahigala kagahapong adlaw og ni dominar nga mga mananaog mao ang mga langyaw nga mga atleta nga nisalmot sa maong kalihukan. Straight to the Ang point. Ironman nagatubang og mga hagit atol sa kalihukan human na sinati ang kakusog nga hangin nga nakapiktal sa swim course sa mga atleta. Straight to the point. Tungod sa grabing kakusog sa hangin ug apektado mahigala ang bawod ninis kadagatan. Mihimo og kausaban ang mga organizers sa maong sporting event. Din gipamubo na ang swim course ngadto sa 1 ka kilometro alang sa age group athletes. Straight to the point. Tarig pagtagad butaga sa mga higala sa atong pagmanuban ining atong tulumanon ug inyong nga tulumanon. Straight to the point. Samtang dugang mga balita ang Commission on Elections kung kumilik andam na alang sa barangay ug iska election sa Nobyembre 2 karon tuiga. Kini taliwa sa giduso nga sugyot ni Senador Chis Escudero nga palugwayan ang termino sa mga barangay ug iska officials. Ingon man iuswag ang maong eleksyon ngadto sa Nobyembre sa sunod nga o Nobyembre sa 2028. Straight to the point. Inoon mga higala bisa pa man sa mga huhongihong nga iuswag mahigalang eleksyon. Medyo mabisi man dyan to iga mga sukitig paminaw kay na-focus man sila mga higala sa impeachment. Straight to the point. Malagmit mga higala nga sibog yun. Pero bisa pa man na ang kumilik mahigala ingon nga ready na sila. Kay ila maning mandato mga sukitig paminaw.
Straight to the point. Katanig pagtagad rubutaga sa atong papanuban usab dining atong tulumanon ug inyong nga tulumanon. Straight to Ang the atong point. pagpadayon paghisgot mahigala labot sa impeachment ni Vice President Sara Duterte. Og karong hapon mahigala ipadayon mga kaigalaan tong ilang witness nga gipresentar nga taga-kuha og matod pa usab mga kaigalaan dunay posibilidad nga kanhi Special Disbursing Officer kon SDO sa Office of the President o ginguman sa DepEd ipaabot nga ipresentar usab sa House Prosecution Panel ngadto na sa witness stand karong adlaw subay sa pagpadayon sa impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. Straight to the point. Pero malagmit nga ilas ang tiwason katong tagakuha mga higala nga babae Inday Maris kato si Silene kay human naman mga kaigalaan kini si Wamil Roderick Wamil so dunay lain mahigala nga kuha auditor nga si Silene Del Campo mao mahigala ilang nga gipresentar ni adtong milabay nga Miyerkules wa pa ni matiwason malagmit karong adlaw mo ni ang tiwason pero ang kaning kang Wamil ato sa ning hatagag pagtagad tiwason pa ni pagdiscuss mahigala karong nga butaga sa atong pagbanuban ning atong tulumanon inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang balita gawa sa nasod si Pope Leo XIV subling nga nawagan sa Russia o ginguman sa Ukraine nga hunungo na ang ilang gira subay sa pagkonsiderar sa Santo Papa nga naapil na og kaangin ang mga bata sa mga nangamatay tungod sa maong kagubot. Straight to the point. Kini uban pang mga isgutanan nga mabati exclusive over DYHP RMN Cebu 612 sa dial sa inyong mga radyo ug sa 93.9 IFM. Publiko DYHP RMN Cebu, the official overall number one. Kailan itong hisgutan na karon ang atong dugang mga anggulo mahigala sa impeachment trial ni Vice President Sara Duterte nga nagpadayon ni mga kaigalaan unya-unyang hapon ang pagpadayon sa usa ka witness nga kadto si Silene Del Campo, no? Ato ni nga pagtagad mga sukit ti paminaw unya sa dili pa mo ngadto ta ni Carmen Del Campo ato na sang tiwason kini mga higala si Roderick Wamil kay human ani ato ning biyaan daghan man kay tag mga angles mga higala unya paspas kayo daghan kay tag mga hisgutanan abunda kay tag mga hisgutanan. Wala o magsige ning impeachment mahigala sa akong kabahin medyo okay kay di naman ta kinahanglan ko na kita hisgutan kad adlaw. Para nako mahigala mingko nga adi na lang na padayon ang impeachment oy kay napamugay daghan nga mga mas importanteng mga butang bang hisgutanan ba labi na kining baha. Pero kung ipadayon gyud gani pod di okay ra pod nako kay kana pahinoy ano tay pangitaong issues. Kada adlaw mahigala sureball na tanan na kita hisgutan kay Ono maron mga kaigalaan nga kini ni ang laing anggulo ani sa impeachment trial mga sukit ti paminaw nga ipadayon unya ato ning pagtagad ning kang Wamil kay ato na ba ning biyaan si Wamil mga higala madto na butang Silene tanawon tani mga kaiglagdo na ba mga angle nga kuan no kay si Silene Del Campo mamatog gipresentar last witness last Wednesday of last week mo to gipresentar pero wa matiwas so si Wamil na nahumana ang iya mahigalang direct examination cross examination na humana ang redirect, recross o ang mga question sa mga senator judges humana. So muna nga ari na ta mahigala sa sunod nga witness nga mao makigalaan si Silene Del Campo. Pero sa dili pa ta mo adtong Silene Del Campo ato sa balikan mahigala kini si Roderick Wamil. Kung ato mahigalang i-evaluate, tinuray lang mga sukid tig paminaw. So far sa mga ikapila na mga adlaw na ikatrisi na no? Nga adlaw mga higala sa impeachment. Unyang taw-tao dili karong hapon karong taw-tao de alas 10. Mo na ro ikakatulsik adlaw. So far mga higala kung imong i-evaluate gyud kay so far wa pa gyud makaigo mga higala ang prosecution. So far kay atoy butang og sa boxing pa ni first round, second round, third round. Ibutan ta first round, di mo ko kalimot gyud itong article of impeachment may kalang pinaka first nga article of impeachment nga ilang gipresentar katong article 4. To didto mahigala ang grave threats ug ang inciting to sedition. So ibutan ta round 1 ang katong kang Kalilong. Janmar Kalilong mo round 1 Inday Maris. Wa man makapuntos ang prosecution ngadto. Wa may personal knowledge so pabor mahigala og imo tong i-score o boxing nga pagka-score ba. Puntos mahigala to sa depensa. Ikaduha kato si Lutok. Anay ba, obaya mo naon sa to si Lutok.
Wa gyapon personal knowledge. So ibutang ta mahigala second round, puntos gyapon sa depensa. Sa third round, si Matibag na samot. Kaya prangka-prangka bala nga pakistorya, wa ta masayod sa sunod nga mga witnesses basig makabaos ang prosecution. Butata karong hapon basin. Pero so far kining tulo sa Article 4, wa gyud na daw. Labi na mahigalas Matibag. Kaya kung balikon ining tulo mahigalas Matibag yung pinakadakong lawgaw. Anong pinakadakong lawgaw? Nagpresentar og affidavit nga way pirma, nagpresentar og affidavit nga way wa manotaryuhi. Columnist siya mahigalas sa newspaper nga iyang gitirahan og mayo si VP Sara. So how can you expect him to be a neutral and fair investigator? Nga wa pa siya mga higala matudlo sa NBI, daan naman siyang dunay kulong nga iyang gitirahan og mayo si Sara. Ikatulo, natudlo sa NBI, karon lang tuiga. Wa pa mahigala sa matudlo panahon nga nag-press-con si Vice President Sara Duterte nga mo'y gamot anang isyuha sa inciting to sedition o inguman sa grave threats. Nya ikaupat, si Matibag mga kaigalaan, labos tanan yun doon nag-iyang kaugalingong hulga dahil po nga nang hulga siya na itong Mel Sabio. Purbida dako ang mga higalang sagpa noon nga ilang gipresentar sa Matibag, may paiwan na lang nila ipresentar. Nakadaot kadto. So, sa tulo mga higala sa Article 4, kanang tulo, o atong i-evaluate pa, klaro-klaro ba ang pag-evaluate? Wa kabaos ang prosecution. Wa kabaos. Kini round 1 si Kalilong, round 2 si Jeremy Lutok, round 3 si Matibag. Di ganun hinuon ko kalimutin nila mga nga. So wa kabaos, arita mahigala sa Article 1 nga maunay gisugdan ron. So ang sunod mahigala ang katong bank manager nga gipresentar, of course, kon ba ta si Violeta Constantino, ingon ko si Pua, nothing to cross. Why ang nga i-cross? Puntos gapon sa prosecution. Tanaw nimo ang gibugaton sa testimonya ba? Ang sunod mahigala kato si Ninita Camposanto. Gamay ra gi-cross ni kuan ni kinini ang Puwa kadturang ang gianan sa likod kay mo may ipadako mahigala nga pag humag-withdraw dito sa likod ni Agi. So gipaklaro ni Puwa nga dito sa likod ni Agi kay ang land bank DepEd na day adjacent sumpay dito sa likod tuwa dito mahigala ang DepEd na gyud nga opisina. Dunay agianan ba? So punto gyapon. Karon si Wamel ang uban dili kay maklaro si Wamel nga murag og ordinaryo kang taong maminaw kay ingkan lano. Ang uban mingon awa man o pro Duterte mingon awa gihapoy puntos. Ang katong okay against Duterte mingon wala nakapuntos. Dili man ka familiar kay about man mahigala sa auditing sa kuwa. Pero atong i ugata niyang testimonya nga dili gyapon puntos mahigala sa prosecution, puntos depensa. Pag cross examine ni Attorney Puwa dito napakita mga kaigalaan nga pagkakalma nga ni Dag cross examination. Bungkag mahigala ang gi-cross examine. Kita mo unsay kalma lang kayo nga pagka-cross examine. Buutan ra kaayo mahigalang mudag cross examination si Attorney Michael Puwa. Parang ka pag-istorya og ako ma-evaluate askang buutan na. Kalma, buutan kayo nya. Iya pang inyon si Attorney Kapunan, ma'am, basig lahan ka mo ari, ma'am. Ha? Gusto ka mo ni tan-aw, ma'am? Wakay kopya mo, dai kopya mo, tanawa. Butan kayo, no? We'll provide you a copy. Inya inig tubag mahigala ni kinini ang Wamil mo likoy-likoy tubag, mingon na. We will accept that answer. Asang kalmaha pero guba. Unsa may mga punto ni Wamil mga kaigalaan nga maingon ka nga wa gyud taon. Number 1 na angko ni Wamil atong hagpaton ng iyang kuan para maklaro kay mura magkukunohi og kanang about commission on audit ba? About sa auditing inday maris. So makaingon ka og kanang dili kay ka magklaro ba nga kon ba? Sa katunga ko ano? Kaya naman sa hindi panghisgutan nga AOM, audit observation memorandum, doon nagisgutan Miguel notice of suspension, notice of disallowance. Sa may importante ana atong hisgutan para maklaro tani mga sukid tig paminaw. Pero before ta mo saom dito, naangkon mahigala ni Wamil nga sa dugay mahigalang panahon nga mao gyud gipaukyab mga higala mo gipaukyab ha nga laliman ka ni gamit og alias Mary Grace Piatos mo gyud balik-balik kay gibugal-bugalan mahigala sa Mary Grace Piatos pero pag cross examine na ni Attorney Puwa napaangko niya si
Roderick Wamel, ang auditor sa kuwa, nga kini mga higalang intelligence or confidential funds, dili illegal ang paggamit og alias. Ha? Dili illegal. Sa to pagitugot ang paggamit og alias. Mao pa day gipunto ni Lacson for practical reason, of course, confidential funds na gibo. Dabu-dabuhan pa sa tiwas si Lacson nga wala siya may galay security clearance. Ah, top secret being the highest and the restricted being the lowest. Asa may imong clearance na clueless. Si Wamil mga sukit ting paminaw. Unya napaangkon sa dugayng panahon nga gibugal-bugalan gyud hala Mergris Piatos. Napaangkon mga higala ni Puwa nga kana bang paggamit og alias niining maong project sa intelligence project or kining confidential funds nga gastuhan, illegal ba di ay ang paggamit alias? Dili illegal. At least na klaro ba? Sa laktod, kadto mahigalang Mergris Piatos, kana nga pangan, of course, wala na birth certificate. Nga no mga, why birth certificate, gisusi may gala sa PSA, wala yun na. Because alias na. That's admitted. Why? Because ang paggamit og alias, na angkon mga higalang attorney Wamel, nga pwede o dili illegal ang paggamit og alias. Kana may unang punto ha. Ang sunod mahigala, napaangkon mahigala ni attorney Puwa. So dili pa tama to, ako i-play ni video nga atong usaw mo ng EOM o kanang notice of suspension, notice of disallowance. Una, napaangkon niya nga ang paggamit og alias is legal. Number 2, napaangkon, ang sunod masabot na to ba? Karon bitaw, parang pag-istorya, I don't know sa sunod nga mga witnesses ha, pero karon hinay-hinay ni gawas nga ang sa prosecution pulos pa ukyab. Nga naman, ang ilang ipaukyab agad, Mergris Piatos, pag question mga higala sa witness, di man illegal ang Mergris Piatos because pwede mamugamit og alias. Ikaduha, nga ilang gipaukyab, nagasto ni Sara Duterte within 11 days. Within 11 days ang kwarta mahigala sa fourth quarter na intelligence funds. So mo to gipaukyab nga limang ka, grabiha ka gastador, grabiha ka lustay, oy. Igasto og 11 days. Nya kana mga higala, pag gasto within 11 days gipangutanan ni attorney Puwa. Di ba diha sa memorandum sa kuwa nya ang pag-cash advance within 3 months mao ray pwede mag-cash advance. So tubag. Pag tubag mga higala nga yes mao. Sunod. So kanang kwarta sa gi-cash advance pwede siyang magamit within 60 days. For example, kini ko ako kung i-play ang video ni Puwa, malangan magutag maayo. Nanatay mga punto-punto. Pero mo niyang gisulti, pwede niyong i-review. Di ba ingon siya day? Within 60 days, pwede ba? Ingon si Wamel, pwede. So, dili illegal kung gamiton within 60 days. Dili. So, kung gamiton po within 11 days, dili po illegal. Dili. So, guba ang ilang gipaukyab nga within 11 days lang, gilustay. Guba because ang witness may man, dili man illegal. Ang paggamit. Kung imong gamiton within 60 days, dili illegal. But kung imong gamiton within 11 days, dili illegal. Nya, mao man lagi pa si atab mga kagalaan. Unya, kana mga higalang 11 days, musukwahi na po na, man akong giingon. Og, unsolicited advice ning ako. Ngadto sa prosecution, kay katong akong unsolicited advice, ilang gituman, or sila mismo, palihatag hunahuna nila nga murag kansi bitaw yun. Wa nila ipresentar si Laika Lopez. Wa nila ipresentar tong sheriff. Karon ang sunod na kong advice ini mga higala nga unsolicited. Og ilan ning evaluate, bahala nila, sila ra mo evaluate. Ayaw na nagkikipresentar to sa Ramil Madriaga. Kay oras ipresentar to sa Ramil Madriaga bida. Paksit ang kaso. Ano man ang kadto sa Ramil Madriaga mahigal man iha. Ang gipasiatab 5 kagasadura ni Sara Duterte Inday Maris within 11 days. Karon pag question ni Wamel, pwede mang magasto within 11 days, di man illegal. Ang sunod pa gyud, ang ilang sunod nga witness kung ilang idayon og presentar nga para nako ayon na lang gyud ang inyo dayon kay mayabog yun yung kaso, ha? O maghatag mo opportunity sa abogado nga ma-assign para pag cross examine na, musikat ang abogado nga ma-assign pag cross examine. Prangka lang pag istorya. Ha? Gipresentar ganito sa House Committee on Justice, guba na mga idaan bisag wa pa ma-cross examine. Samot nang gi-undergo na cross examination. Nya unsa may gisulted to Madriaga? Sa ila mahigalang prosecution nga giilang kanunay nga gibulag yung maayo, kanunay
giantog og mayo kanunay gidribble mao nga 11 days grabihang Sara igasto within 11 days pero mas grabe si Madriaga kini man nga nagasto within 24 hours. Damdam mas testimonya Madriaga day. Mas grabe mang iya magipuhalan ng mga congressmen nga mga congressmen may kala gigasto within 11 days. Ang Madriaga minguman gigasto within 24 hours. Sino na kung ingon, so far ha sa mga punto mahigalawa pa. Makapuntos mga kaigalaan. Og imong i-check ang unom ka mga witnesses, dihado ang dipinsa. I don't know karong hapon na sa lilaing witness. Nya na pagilaing punto ha atong isgutan. Ako ipabati ninyo ng video para maklaro lang yun. Ato will dive in ngadto mahigala sa AOM. Ha? AOM, notice of disallowance, notice of suspension. Human lamang pipila ka mga mahinungdanong pahinomdom. Standby. Publiko, DYHP RMN Cebu, the official overall number one. Straight to the point. Akong balikan mga kaigalaan ha, para maklaro mga sukitig paminaw. Dihado ang prosecution so far. Sa laing pagkasulti, alkansi ang prosecution so far sa mga witnesses nga gipresentar. Bisag unsaon nimo og prangka ba lang nga pag-istorya ba? Walay atong gi-evaluate og klaro ba? Atong gi-evaluate og klaro og sa boxing pa ni mahigala ang score tuwa sa depensa. Dihado ang prosecution sa unang witness ha, John Mark Calilong. Pildi mga higala ang kwan. Dihado ang prosecution, pabor sa depensa. Sunod si Jeremy Lutok, pabor sa depensa. Sunod si Matibag, samot ng pabor sa depensa. Dihado ang prosecution. Sunod katong tagabangko. Katong mahigala si Violeta Constantino, pabor sa depensa. Mabitaw ni ingon sa attorney Puan, nothing to cross. Ang sunod mga higala, in fairness ko ni Tagalanbang ka mga managers, very kwan sila day, fair sila nga ni kwan. O sa pangutan na, tubagon na yun. Di ba parang wamil ba nga, makita mo sa wamil nga, doon naging pagkakwan yun. Mahibaw ani mo ang witness nga, dunay medyo likoy ba? Dapig manghigala sa nagpresentar. Hinoon dili na ingon nga unusual ha basta ilago ng witness sa prosecution. So siyempre ila nang kuandaan ikaw may sunod ha na pagsulti mo nimo na. Pwede ra na naon nila. But kining tagabangko mayong ilang pagka-present kay kuan ba? Fair kayo. So ining duha ka mga tagabangko dihado mahigala ang prosecution pabor sa depensa. Ang kang wamil pabor sa depensa. Nga naman, napaangko ni Atty. Pua nga, ang 11 days kapag gasto, legal. Ang paggamit o alias, legal. Napaangko ni Atty. Pua. Unya, dili pa yun, nasyak pa yun sa taro. Kaya mo mangingon nga, tanging si Vice President Sara Duterte lang yun kuno ang dunay confidential funds. Sus, pag cross-examine ron si Binay na ama po iya di ay. Kuan lagi, na-shoot yun mga higala. Kini si Wamil. Yatanawar ko na, atong ipaklaro. Let's dive in mga higala sa AOM. Kaya mo man malibog magod ba mga tao? Manako ko atong i-evaluate o klaro ha. Ang mga tao magod labi na dili kay familiar, kay technical naman yung isgutan. Di na kay kakasabot og naunsa. Pero atong isgutan ha, mao bitaw ni intra si Chis Escudero. Maningkamot siya lusot, maningkamot lusot, sakpan gyapon. Ang iyang testimonya bisag wa na sa diha may galawa sa personal knowledge, iya gyapon i-testimonya. Niya ha, aron niya matong ma-discuss mga maayo ang punto. Okay, sige dong names. Clarify on this matter, just brief, because Yes, yesterday, what is the comment of council yesterday correspondent? I remember that the witness was only in ICFAO until February 2024. Is that correct? May we check the record if that is correct? Yes, 2014 to 2024. That's what he said. Okay, so this AOM for the third quarter was issued August 8, 2024, Your Honor. So he is referring to something that he has no personal knowledge of. What month did you leave? What month did you leave COA ICFAO, Mr. Ramil? February of 2024 po. Oh, pause. Pause adong. Nawa? Yapil nga testimonya mahigala ug malipat. May gani abtik si attorney Pua nga ni Bantay. Kay mo testimonya la patuyan sa testimonya kun di mo bantayan og malipat ka. Okay lang siya la padayon nagantog. Pareha ba ni attorney Kapunan? La antog sa niya side comments antod iya pag palusot niya scammer nga word.
Agi objeka ni kwan, strike. I-strike sa record. Pero nasulti na niya. Kanang dito ba? Kasi kapunan mahigala, mabuan ni mo nga abogado, in fairness niya nga, karaang abogado ba? Mantigo siya. Ang problema na kung mantigo kang abogado, pero ang ebidensya di mo dapig ni mo, wag gimayng laki, ana. Pati pa itagyo din mo, nang arisa mo, tira sa iyang mga side comments. Kaya dili pwede, kaya musulti ng witness man. Lima kang inside comments sa Miguel about scammer, di, strike off from the records. Ingon dayon si Attorney Pua. So, niya, pulos mga ko na, kini si Attorney Kapunan sa iya mga gipakita diha nga iyang trial nga abilidad sa trial, may buwan mo nga karaang bugay. Napalusot mo siya, kato ding Andy Lim. Unya, sa to pikit, ano ba? Iyaging ipalusot niya kanang, kung mo may himong katawanan, pulos, diha na kutob sa paukya, pero pag abot sa aktual nga konfrontasi sa legalidad, malanganin sila. Kanyo, ngano man nga mo, si Roderick Wamil, from 2014, naasa sa Kuwa Ikpaw, until February of 2024. Di na sa katestimonya sa August. Muna nabantayan nga, di ba? Ngano mo mang-i-appeal nga umagay personal knowledge na? Ha? So palusot na yun nga, dunay draft, di madaoy. Mo na yung CS, di mada. Ibalik sa dong, rewind sa dong. Tanaw ha? I-rewind gamay dong. Di magkakanaha nga punto na bantayan may galang Attorney Pua nga, ngano i-appeal man mo testimonya ng August? Wa naman ka pagka-August, February of 2024, wa naman ka. Kutob naman ka sa February of 2024. So you cannot anymore testify niya ng AOM sa August. Limang ka na. So iya pang gustong i-testimonya may galang nga, wa na say personal knowledge. Nya unsa man na ng AOM? Ato i-discuss ha. Standby. Ato sang balikan kadali kasamang names. Sige, kwan sa names. Clarify on this matter. Just a brief, because Yes, yesterday, what is the comment of counsel yesterday, correspondent? I remember that the witness was only in ICFAO until February 2024. Is that correct? May we check the record if that is correct? Yes, 2014 to 2024. That's what he said. Okay, so this AOM for the third quarter was issued August 8, 2024, Your Honor. So he is referring to something that he has no personal knowledge of. What month did you leave COA Ikfao, Mr. Ramil? February of 2024 po. Boss. Imagine ka, February of 2024, leave na ka, dihawa na ka, kay gibalhin na ka, unya mo testify ka sa AOM sa August, kanang audit observation memorandum nga sa August na. So, nabantayan ni Attorney Pua na, kay wa na mabantay wala pa si active ka sa giya. Pero wa tama ko na, in fairness may gala sa prosecution, basin ang sunod pa nga mga witnesses nang paabot ko kay wa pa gyud so far. Ya, ato tiwason dong. Palusot na po yung istorya draft. Sige, atong ipadayon. This is preliminary. We would have, if we were allowed to continue with this questioning, Your Honor, that this witness will attest to the fact that he was the one, before he left, he prepared a draft of an AOM for the third quarter. And if I may be allowed, maybe counsel will see the relationship of my question to Then witness, kindly not refer to an AOM. If indeed you prepared a draft, as you will testify on later, you can refer to your notes, but not the AOM. My apologies po, Your Do you Honor. have notes pertaining to the draft you prepared, pertaining to the supposed AOM issued after you left COA Ikfao? I don't have my notes po with me. Pero I can give po yung the additional audit observation po based on my draft po na sinabit sa ICFAO. May we see the draft, Your Honor, before... Do you have a copy of the draft, Mr. Wamil? I do not have the copy of draft po with me. Nasa you file po object, siya ng Your Honor? ICFAO. Counsel, Attorney Kapunan, do you have a copy of the draft? Will you be marking it? No, Your Honor. We are not marking a draft. We are just eliciting from this witness testimonial evidence that before he left,
he did prepare a draft which he turned over to his successor in the position, Your Honor. And this will be testified to by our next witness, Your Honor. But witness is not allowed by the court to refer to the AOM issued after he already left the office. If he did not bring his notes, then he cannot refer to any other document while he is testifying. We submit, Mr. Okay. Subject to those conditions, counsel may proceed. Okay. Ha? So we submit, Your Honor. Wa pa mabantay. Padayon to niya. So mo to yung ingon kapunan, isulti na sa sunod nga witness. Mo nang ingon si Atty. Puao, ang kana nga pangutana sa sunod na nga witness. Dili sa maka-testify sa mga butang nga wa na siya diha. So kanang AOM sa August 8 nag-issue, wala labot siya. Kayo, pagka February pa lang wa naman siya diha sa opisina. Straight to the point. Naunsa man na ng AOM. Mo nang gipangutana sa gisaw ni Cheese ang pangutana anak gani manghigala kay mo likoy-likoy man yun. Naanabay mo ni pangutana mahigalang puwa. Kana magong AOM do na magoy step by step man gud na mahigala. Ang sakuha man gud pag submit anak karon sa imong mga dokumento for auditing, ang kuha kung doon na sa maobserbahan mahigala nga dunay kakulian, ang first step nilang himuon mo issue sila og AOM kanang audit observation memorandum. Pag-issue audit observation memorandum kana nga stage, mo nang gipangutanan Cheese, unsa man kana nga stage? Failure to liquidate na ba na o di pa? Mo na dakong question, nga naman dunay AOM nga gi-issue ngadto sa Office of the Vice President para ang pangutana ana kanang AOM nga stage, failure to liquidate na ba o dili pa? Mulikoy man sa Atty. Puwa may nangutana di gisaw ni Cheese. Kanus aman ma-failure to liquidate. Kanang AOM, failure to liquidate na o dili pa? Dili pa. Kay sunod nga step ana, mao man ang notice of suspension. Di pa gyud maminaw adto na sa notice of disallowance. Dunay mga steps ba? So kanang pag-issue og AOM pa lang niya wa na siya diha sa opisina, dili na kakatestify sa uban. Doon na may procedure ang kuha. Mura ba na siya mahigala ka tagaanta mo example ha? Sa ato pagka-estudyante kanadto. Doon na may tay project kanadto Inday Maris amot naka-kon ba ka ng project to sa biology? Project sa biology magkwanta, dakop tagbaki, itong baki nga dako ba. Unya ato tong kuanon nga mga bukog nanto, ni kabukog ka na ato nang i-arrange na, i-arrange. Inig-arrange submit na to. Inig-submit na, pwede nang graduhan sa maestra dayon og unsa iyang kwan. Pero pwede mo ingon ang maestra nga day agdongke, kini bang imong baki nga gi-submit nga na mga bukog bitaw nga gi sumpay-sumpay. Kuwang mandong og bukog sa kwandong ug wa ko malimot ang pinakataas nga bukog sa baki kanang femur. Kanang iyang paas baki ba? Ha? Kuwang man dong, asa man ang kuwan dong, basig na, wa ka din matagak sa inyo dong. Di sa na ako gladuhan na, ako sa inyo ikuan mo, basig pagkita sa ito para mapuno. Mo na say equivalent sa kuwa pa na audit observation memorandum. Wala pa failure to liquidate. Giingnan sila, doon na obserbahan na mo nga, nakuha ang inyong dokumento, pwede ba ninyong i-supplyan o dugang? So ikaw dong, kaya iwas sa pangitaon dito mong nakuwang mo din ko sa kabukong. Pero pasabot nga hagbong na ka sa maestra. Wa pasabot ka hagbong ngono eh. Ginan lang ka gitagan ka chance ba dong nakuwang sa kabukog dong. Hay man te basig nabilin sa inyo. Basig ba og kanang pagpapilit nimo bagi. Naghimo-himo ka sa mong project kunya samok-samok imong manghod. So, kana nga step, dili pa. Muna nga importante mo to'y punto sa mga questions sa kay, dili ka sakay ang uban. Unsa man nga naman nagi punto man to nga, AOM, Notice of the Suspension, nya sunod Notice of Disallowance, final na ba na, pwede pang i-appeal sa Supreme Court. Nga naman nga, importante man to, because kanus aman siya makonsider nga doon na problema ang Office of the Vice President, kay AOM paganiwa pa. So na akong ingon, so far ha, sa atong evaluation may gala so far. Pero in fairness sa prosecution, basig makabawa sila unya or sa uban pang mga witnesses. Pero so far, sa mga witnesses nga gilipresentar, wa gyud. Wa gyud. Di po, ako yung grado, di po nyo zero. Nagay po yung punto, pero dihado mahigala ang prosecution. Alanganin ang prosecution. Pabor manghigala sa depensa so far. Kining maong mga so far ha, sa procedure. Managkabantay ka, dili, impeachment pa ni, dili man ni propaganda. Ang prosecution may kala maningkamot sa nga mo, diskurso, dili pang presentar. Inyong bawion sa diskurso, di man na madag diskurso kay
trial man ni. Mura man ni manghigalag. Di ni madagpurma-purma. Ano to sa actual gyud nga kwan? Actual nga tanaw sa mga ebidensya. Pero standby lang sa ato ng diwason unya tungkol sa atong kagipot sa panahon. Ato si Badangat ang RMN 558 Manila masunod na kanon dayon. Standby. Publico, DYHP RMN Cebu, the official overall number one. O ni sa ngalan ni Attorney Rufil Fernandez Banyok Gamaoy, atong regular anchor Karubuntaga, ako yung kasamtangan nga makauban, Radyoman Benji Tanghian makasama, no? Tunay importante kayo gyud, emergency nga gi-asikaso, karon nga mga orasa si Attorney Rufil, muna nga kita maoy magtiwas, no? Sa iyaha nga programa makasama, karong adlaw nga Lunes, ato nga mga kaigsunan to mga pinanggantig paminaw, unya may buntag ninyo diyan tanan mabugnaon na kabuntagon, mabugnaon na kabuntagon ato ang makaigsunan usab diri sa Kabisay ag Mindanao, usab dito sa gawa sa nasod, ang mga naminaw na to pinagi sa tuang Sibya sa YouTube o sa tuang Facebook page sa mga kasama. Straight to the point. Okay, oni kumusta mong tanan day ha to mga kaigsunan manginaota nga naara mo sa kadasi kapis kay kamaya karubuntaga, nining atong unang adlaw makasamas pagsugod sa simana mga kasama. Onya ato asa nga kanana ang dunay breaking news mga sukindig paminaw, tungod kay karong adlaw ang ika-14 unta ka hearing, no, sa impeachment trial ni Vice President Sara Duterte apan gianunsyo kini sa impeachment court ang walay mahitabo nga impeachment trial karong adlaw, tungod kay dili maayo ang panahon dito sa Luzon, nganuman hapit na mo abot dito sa Malacañang ang baha. Hasta mga sukindig paminaw ang Senado, ang Senado, ang Malacañang o ang Congress kasamangki, murag ang baha mga sukindig paminaw mo adto na gyud dito nila. So ugma, kay tungod ni sa daotang panahon na usab nga nasinati dito sa Luzon, ingon man usab makasama ang asking pagbaha dito, no, gahapon atong adlong Sabado, tugon Sabado, Domingo den gahapon ya karon na medyo lain sa panahon dito diri ganis ato medyo kilhom ang ato ang kuan sa mga tuang panahon, pamapakita atong haring adlaw, usab diri sa Dakbaya Sugbo mga sukindig paminaw. So why session sab ang Kamara o Senado karong adlaw, kansilado mga sukindig paminaw. At least ato ang mga congressman adunay makamiting-miting, makakapi-kapi sila dito, makakita sila witness sa competent nga i-presentar sa prosecution ugmang adlaw. So, why impeachment trial? Nagatang tata mga sukindig paminaw kay ka-14 ka adlaw gud karon sa impeachment trial unta sa impeachment article of impeachment batok ni Vice President Sara Duterte, pero wala nilagi kuan, wala nilagi mabot dito sa kuan gyud sa kuan sa Senado, pero mas mayo unta og mag-hearing sila. Mas mayo untag mag-hearing sila kay para nga ilang matagamtaman unsa kaliso di ay kanang naa nga muubog kas baha kasamangki. Atong pasulayon ato ang mga senador, ato ang mga congressman, pasulayon atog ubog ang baha. Pasulayon labi na mga malita nga mga congressman diha. Pasulayon natog ubog anang baha og lalim ba. Kaya ito makaigsuunan in taon nga mga lugar nga dili kay bahaanon, nakatagamtam nagbaha mga sukindig paminaw, di man gyud lalim, dili sayon, ito mga congressman paubugon sa nato sila. Mani sila katagamtam kay tuwa man is mga high-end subdivision, nindot kay mga subdivision, mga sukindig paminaw, nindot kayo nga mga balay, muna nga, mas mayo lang magkuhan mo, ayaw mo cancel diha, dito mo aron nga makatagamtam og unsa ning baha di ay. Publico, DYHP RMN Cebu, the official overall number one. Okay, so ato ang pagtagad doon mga sukindig paminaw o niya ang atong Sabado, Sabados gabi nakagawas na mga sukindig paminaw
kadtong tuang mga ex-marines nga gipandakop tungod kay na lutsan sila og warrant of arrest. Onya ang upat ka mga katong upat mga sukindig paminaw nga nibali, katong upat nga mga nibali, di nga man to Australianes nga ilahang i-withdraw ang ilang ipasakang kaso atong upat. Anya nagpasalamat kuno mga sukindig paminaw Australianes, nagpasalamat Australianes nga ni-withdraw ang upat. Anya nagpasalamat pug kuno si Senador Erwin Tulfo, nga ni-withdraw mga sukindig paminaw ang kadton ang upat ka mga ex-marines, nga nibakwi sa ilaha nga mga kanang naang testimonya, batok silahang magideliveras kwarta. Onya tingali kanang naang nga ninguman siya nga duna pa kunoy lain nga mga musunod ang makauban niya, pero atong tan-awon og pananglitag naa ba gyud tinuoy mga mosunod. Pero mo na nga ang uban, ningon mang uban nga sa among bahin, nagato mga na-interview lang ba, way labot sa mga na-interview. Ningon sila sa among bahin, dili memo kanang naang mo withdraw. Tan-aw na to ning upat kay di ay mga kani mga nagmask man kani mga nagmask kasamang kay pero nakuha na tong mga dagway kani mga nagmask namo man gamas sila gapa-interview sila sa GMA. Gipa-interview sila unya gamas. Pero ato gyapon sakpan gyapon kuha gyapon ilang litrato kadiyo standby lang sa makasama Publiko, DYHP RMN Cebu, the official overall number 1. Balik ta makasama dire sa tuang pagkulo kabildo karong buntaga. Straight to the point. Onya ato ning hatagag pagtagad sad bakasukin dig paminaw kay kanang na ang dito sa kauluhan habagat ang miigo dito no kasamang Mari. Habagat ang miigo pag Sabado, pag Domingo. Onya ang resulta mga sukin dig paminaw. Grabe sad ilang baha dito grabe sad ilang baha dito. Paghuman mga sukin dig paminaw sa bagyong Luis, doon ay bagyong Maymay. Dayong nisunod mga sukindig paminaw ng habagat. Ipakusog ang habagat sa duha ka mga bagyo. Pareho ra po diri sa ato ba nga ang gapaulan ato mga niagi mga simana, kusog sa kayo tag baha diri nga nasinati tungod sa habagat. So muna nga gikan diri Sugbo dito sa Mindanao, dayon dito mga sukindig paminaw sa kauluhan, murag ang baha. Kaingon ang baha nga wa magid Manila tagda. Ang flood control wa magyud tagda bi magpaduol ta dito sa Malacañang. Magpaduol ta dito sa mga congressman. Magpaduol ta dito sa mga senador. Sumuna nga saro og dili sila maikog ani, pero wa lang unta nila gi postpone ba ang impeachment karon para nga pananglitag bahaan magaling sila dito. Aron makatilaw sila ubog sa baha. Makatilaw sila daghan kay mga nanglutaw ang mga basura. At least makakuan sila ba, makatilaw sila, makasuway sila nga maunay gibati sa tuang nga makaigsuunan nga mga ordinaryong mga Pilipino nga nagpuyo mga sukindig paminaw diri sa kanang naang daplis mga kasapaan na adaplin sa kanang sa mga squatter nga grabe na ang baha nga nisod sa balay. Aron makatilaw sad sila. Aron nga ilaha mismo nga kana bang matuki, mahatagag solusyon, kining ni amo ang problema. Kay naunsa ba nga kanang naang ilaman mga sukindig paminaw karon nga ilaha mang i-cancel kay asa man sila nga hadlok nagbaha di hadlok mo baha unya gipang ganang gipang ismiringhoy ninyo ng budget flood control. So walay kuan ron, walay impeachment trial. Di tanawa ato kuno tan-aw ning kanini ang mga baha dito kagahapon o niadto nga kagahapon dayong niadto mga sukindig paminaw nga adlaw nga Sabado, dito sa kananaang sa kauluhan dito ni sa may Pasig, dito ni sa may Pasig, at least
kanang naang dito ni mga sukindig paminaw sus. Oh, tanawa oh. Paste murahag kanang naang muraha mga sukindig paminaw og murag barkong ni agi oh. Sus, tanawan to. Kanimo oy sus. Grabe naman yung tubiga oy sa may asa to ni dapit kay Samang Names. Tanawa oh. Taga-abaga ang tubig. Sus, grabiha. Tanawan ng tubig nga taga-abaga dito sa kauluhan. Kurting pagkataas sa tubig, Paranaque ni. Dito sa Paranaque, mga sukindig paminaw, ang tubig taga-abaga. Tanawa oh. Niya, gahilmit ning usa kay rider ning motor. Sus, grabing tubiga oh. Ang kuyaw manggod, balitag mo dako ang baha, mutaas ang tubig, kaning magabi kay matuod ang mga tao ba? Tanawan tubig dito ni sa Paranaque City. Nakabanita? Sus, grabing tubig. So nagkanao nga abot sa abaga. Abot sa abaga ang tubig sa dagkong tao. Tag-as nga tao. Gadala na lang siya og kanang galon, kanang mutangag tubig ba kanang blue nga galon kay bulahag pananglitag balapawan. Kalutaw-lutaw ra siya Sus, grabihan tubiga Hapit na po tagilapaw. Tanawa ang kare sa yung lang video sayaw-sayawan lang tatay Asa na to sa mga names be? Ikon ko no to ibalik ko no to gamay be. Kato nagsayaw ba? Sa tatay. Kani sa may kuan San Mateo Rizal. Uyawa sa kuan dito. At least ang kaning niya makakita ato ang mga senador, mga congressman, hasta ang taga Malacañang siya ro magpabuta-buta gyapon mo tanawa ha. Kana diha na magina dool na magina ninyo diha. Doon na magina diha sa sus, ang ganda kani dito sa Muntinlupa. Sus. Tanawa muraha og kanan na murag dagat sa SRP. Pagkalaparas tubig. Lapad kayo mga sukindig paminaw ang delikado din yan, kaya kailangan kapit ka talaga kasi pag nalaglag ka dyan, tulungan ka pa. Unsa man agidala sila sa kuan. Agi pang rescue. Sa mga bumili. Pero dito... tanawa ning baha dito. Sa... Una nga, mas mayo na nga mag-video, i-post nyo diha para nga makakita inyong congressman, makakita ang Malacañang Hanggang abutin hanggang tuhod. Aron nga, kuan ba? Aron nga, unta aron makonsensya ang Malacañang sa giingon niya, mahiya naman kayo. Karo kisa may mahiya aniron, hantod karo magyapon masulbad ni problemas baha mga sukindig paminaw. Dito sa tagig, maupo dito sa tagig, puti pong tasas tubig. Sus, mga kanang na ang sitwasyon mga sukindig paminaw dito taon sa kauluhan. So nang kanang tubig putin taasa. Nangahadlok ang mga senador kay basiog makaubog sila nang naang baha. Nasa ang ating camera. Kani lain po ning lugar. Sus, sa bihas tubig. Uy.
Oh, so kanyo tanawan ni ang kuan ani pod. Oh, so wa pa gani bagyo ha. Way mga kuan wa pay mga bagyong kusog. Habagat paning ni ang niigo mga sukin di paminaw dito sa kanang naang kauluhan. Nako. Galing. Oh, sus. Di ay ni pugos gyud nga prime mover mga sukin di paminaw ha. Di ay ni pugos sus. Kani mo grabe ka taas sa tubig oh. Sunang kani abot sa kuan gud oh. Abot siyang abaga. Unya kaning tawhana taason ning tawhana. Taas nga tao ni ha. Grabe taas sa tuwan oy tubig oy. Oh. Saro og atoa nga mga congressman ana. Saro gato mga senador kani gihapoy. Ilaha gihapon ning tanang igo ra sila mo tan-aw ani. Di sila mag-imbestigar sa flood control galing kay karon ang gikuptan na komite ni Erwin Tulfo mga sukindig paminaw wa naman yan naman gihatag sa ombudsman. Yan naman gihatag sa ombudsman di wa natay kuan ani wa tay paglaom nga maimbestigaran ni sa Blue Ribbon Committee kining flood control kasi Erwin Tulfo wa naman giyamang gihatag sa ombudsman abot unsay na kaon ni Erwin Tulfo nga siya man ta mo'y chairman sa Blue Ribbon Committee iya man noong gitugyan tanan dito sa ombudsman. So mo ni makasama ang kuan ang kanang na ang sitwasyon dito pipila lamang na ka mga video pa lang. So pipila pa lang ni ka mga video nga atoa nga nakita nga ingon ana sab ang problema dito sa kauluhan. Unya dito daghan man dito nga mga lalawigan, mga lungsod, mga syudad nga apil pod nga gibahaan. So mo na nga ang mga tao noon dili man ni kanang na ang kaning baha dili man diri sa ato ra Sugbo bisan asa man. Pero mo lagi na nga dunay may dakong kwarta god nga gibutang diha. Dunay dako nga budget sa gobyerno nga gibutang mga sukindig pamanos flood control unya. Ngano man nga ang atuang gobyerno inay nga kini maoy apilon sa pagtutok sa pag-imbestigar. Wa man nila kanang na ang tutuki og maayo. Sumuna nga ang Blue Ribbon Committee makasabot na gyud ta. Makasabot ang mga tao nga ang Blue Ribbon Committee ngano nga gihingusgan gyud sa mga senador nga kanang na ang mga senador ba nga ingno nato di mga sukindig paminos majority karon. Naghulas gyud sila nga mailog nila gikan ni Senador Alan Peter Cayetano. Dito ni Senador Marcolita nakasabutan nganong gipapresos Marcolita. Nganong ilang dayong gipailisan si Senador Alan Peter Cayetano. Ngano man ang direction sa leadership ni Senador Alan Peter Cayetano mao ang pag-imbestigar sa flood control. Mo bitaw to nga paglingkod ni Senador Alan Peter Cayetano. Dali dayon nga giumol ang Blue Ribbon Committee gihatag siyang igsuon o gihatag ni Senador Marcolita.
Di paspas kayo, gipatawag dayon ang 18 Marines. 18 ex-Marines, mga sukindig paminaw sa Blue Ribbon Committee. Daghan nga mga ngalan, apil di ay dito kuno, si Erwin Tulfo nga nakadawat sad og kwarta. Gipasangin lang si Senador Erwin Tulfo nga nakadawat og malita. Nan karon kung ikaw pasanginlan ka, unya ikaw mo'y chairman sa Blue Ribbon Committee, banay pa, imuha silang balikog patawag. Pangitaan nimo mga ebidensya kung unsa ka tinuod, ipakita nimo sa mga tao, limpyuhan nimo ang imong pangan, pinaagis pagpatawag nila, o kaya saman, na di mo yung mga ebidensya, ipatawag diri. Wa man siya kapatawag. Sa ato pa, nakaingo mga tao nga tinuod, gadagway kay Hilo Mas Erwin Tulfo. Sunang ka, ang sa flood control karon, ang investigasyon sa flood control nga ato untang malauman nga diha mga sukindig paminaw sa Blue Ribbon Committee mapaimbestigaran, dayong maimbestigaran po sa ombudsman. Okay unta to kay may manin sa Blue Ribbon Committee gud kay makita na to ba? Makita sa publiko, makita apanwa na. Si Senador Alan Peter Cayetano siya maoy nahimong Senate President. Giimbestigaran dayon ang flood control, gipatawag ang mga ex-Marines. Pero karon nga si Erwin Tulfo na mga sukindig banwa na, ni hands up na siya. Ningon siya, ato na lang ning itugyan sa ombudsman kay nihangyo man ang ombudsman nga sila na lang mag-imbestigar. Tanawa iyang itugyan dito sa kanang naa nga ombudsman na lang. Iya unta tong gipatawag kani mga ex-Marines para klaruhon niya, iyang interviewon tong mga nagsulti nga nakadawat nagmalitas Erwin Tulfo. Iya unta tong imbestigaran, iyang pangutan-on na kay inaaba ebidensya or wala. Kay upan ng litag na makak ang kadton to ang mga ex-Marines batok kanya, pwede niya i-contempt. I-contempt to niya. Pero nga nung wa man na buhata. Posible dagway nga, letter T, wa man. O niya, ang yang utol nga si Rafi Tulfo, ang yang utol, wa man sa kaingon nga, tol, kanana nga, kuan tol. Base og wala lang pod manghilabot sa Rafi Tulfo kay base og naapoy mga ex-Marines nga moingon nga naghatod na ba kog malita dito sa Viva Max este kanang kisa may gasugo naguan. So mo na nga no asa man ning kuan karon ni adire ang kaning di ang upat mga sukindig paminaw ka mga kanhi ex-Marines nga nibaliktad nibaliktad ni amay lang mga naong bisan og nagputong ni sila nagpurong nagmask nagantipara apan di adire ato ang nakuha natong ilang mga naong so mo na nga kaning niya sila ni arabag dire po dayo okay na, ito ko nung paminahon sa nilang pamahayag, gabay kanini ang upat niya, kaya na mga naong ani nila ay, atong pagsugod, mga sukindig paminaw, kanini ang mga naong familiar kayo, makakita mo ani, makailagi mo ani, basta sige mo og atang ani mga ex-Marines, karon to pagbalik, ito sa nga, kung ano sa kanisinya sa kasamang kisa, Publiko, DYHP RMN Cebu, the official overall number one. Ang taga og pagtagad atong balikan. Na kaning ato ang gisgutan mga sukindig paminaw diri sa kaulungan kay wala nga ang baha at least ang kahigayunan ba. Na ang kahigayunan dili gyud buot nga pakalimtan ning niya sa flood control. Ano man og imong totalon tanan. Base mga sukindig paminaw sa mga dokumento nga na kwarta budget sa gobyerno nga napunta dito sa flood control, mga more or less 1 trillion. 1 trillion kadako anang kwartaha
nga 1 trillion mga sukindig paminaw pero pila raman kaha ka porsyento ang napunta gyud dito sa flood control. Unya napunta magani sa flood control puro pagyud mga substandard, puro pagyud mga way kabilya. May pagipaksa ninyo nagguo diha. Unya kanang naang sasuna ni Presidente Marcos, medyo kwarto kayo kanang naang wa toy kana bang murag taphaw ra kayo ang iyahang paggukod mga sukindig paminaw flood control. Taphaw kayo. Muna nga taphaw kayo ang kinaiyahan wa tingali makauyon, usbon tanig baha. Tanawan ning kuno kanini ang naay laing bot sa video na kuno ba to? Kana na ang sige ibalala kog andam ato kasaman jiran. Katong laing bots ba sa kanang naa nga mga video bitaw. So tanawa ang kaning ni ang atong Sabado ato naman ning gipadungog, no? Kaning ni ang mga ex-Marines nya nibaliktad mga sukindig paminaw. Nibaliktad kani mga ex-Marines, nibaliktad nila ning uban wa gyapon ni mausbi og patawag dito sa kanang naang Blue Ribbon Committee. So tanawa ato ako nung kwanan kana naang ato ang ato ang balikon pagpaminaw, no? Kaning upat ka mga ex-Marines nga nibaliktad ka sa mga names be. Samanto kato naang mga ex-Marines, para nga makuha na to ato ang mabati, no? Kanini ang mga ex-Marines nga nibaliktad mga sukindig paminaw niya makita nato nilang naong naklaro kay lang naong kani nagkuhan pa sila ani, nag-face mask pa sila ani. Nag-face mask sila onya naka-antipara, uraha pagyug tanawa ilang porma kasamangki. Tanawa ilang mga porma muraha gyud, mura pod sila mga congressman na nakadawat og malita. Kono ato sa kono paminaw na ilang tanawa kani mo ni unsa may rason ngano ni baliktad man sila. Unsa may rason ngano ni atras man sila sa ilahang mga mga testimonya nila. Bekon tong kuno nato balik ko pagpaminaw kasamang ni sige be. Kanta mo ma'am at para mabinabawi na po namin yung mga unang salaysay namin. Gusto na namin pong manahimik dahil sa ngayon ay tad kami ng mga kaso, mga banta sa buhay namin. Kaya pag-isip-isipan namin na binabawi na po namin yung mga salaysay po namin. Okay. So kadiyot sa kasamang name sa kadiyot sa nawa ha. So ang ilaha nga tadtad na sila sa mga kaso, mo nay mga usa sa mga rason. Tadtad sa mga kaso, naduna na mga gipangkasuan gani yung mga kauban nadakpan na aton to ang Biyernes. Nadakpan atong Biyernes yung mga kauban tong pulo ka buok. O niya gawas ana nga dunay mga patong-patong nga kaso nga gipasaka nila. Ilaha mga sukindig paminaw nga giangkon nga napuno na sila sa hulga karon. Gipanghulga sila. Sumuna nga gipanghulga sila ang pangutana kinsa may nang hulgaan. Kinsa may nang hulga arong muatras sila aron dili makapadayon ang reklamo nga ilaha mga sukindig paminaw nga giduso dito sa ombudsman. Yan naman tuluan ni nila mga ni barog nga witness batok ni kanhi House Speaker Martin Romualdez. Tuluan ni nila upat man ni sila so tuluan ni mga kauban sa walo nga gikuhaan og affidavit sa ombudsman para ipasaka ang kaso batok ni kanhi Speaker Martin Romualdez. Mo na nga ningon ang ombudsman nga duda ang ombudsman nga si kanhi Speaker Martin Romualdez dunay kalabutan sa pag-atras ni ining upat mga sukindig paminaw. Gihulga sila pero wa ta kay balokisa ng hulga pero ningon naman si kanhi Speaker Martin Romualdez nga wa koy kalabutan ana kanang akusasyon sa ombudsman dili gyud na tinuod. Tanawa una pa ang kanhi mga ex-Marines ba nga maoy mubarog sila nga naghatod mig kwarta. Gihadlok man sila kisa may di matrantar ana. Kisa may di mahadlok ana nga gihulga sila ang ilang pamilya. Onya ikaduha kanang sila pahinoy kasuhan og perjury kanang pagpamakat.
Sila pa'y kasuhag cyber libel. Ha? Sa atong padayon to kasama ni SB. Okay. Yung salaysay na nagatid namin. At hindi totoo po yung sinasabi namin doon. Sa unang sinumpaang sinalaysay namin. Doon sa sa salaysay namin to, sa unang salaysay po. Sa affidavit. Yung hindi totoo yung sinasabi natin. Bakit nyo ngayon sinasabi na hindi totoo? Pero noon kasi pinanindigan nyo eh. Parang naguguluhan pa kami noon. Tapos, ang nagawa ng affidavit namin po ay hindi kami po. Tanawa ha. Una kasi So, aganing usa, kadiyot sa katong usa, naingon tong usa nga, kato ko nung ilang giistorya atong una, katong ilahang gisulti, di ko no to tinuot. Onya, dili sila maoy naghimo kuno sa ilang affidavit. Mo'y giingon nila. Muna nga, gusto namin nga mo atrasan ng kalakiha. Ato lang ng courtesy sa GMA. Dito sa kauluhan mga sukindig paminaw nga GMA. Na-interview ni kananaa nga Maris umali mga sukindig paminaw. Sumuna nga kanana nga ko natanawa ha. Abe ko to paminaw ning usa no kay kani usa sa pamahayag niya be. To paminawon ka sa bang names, Mesa. tulad ng pinansyal. Sinasabi nila po na pwede na po kayong hindi magtrabaho ng 2 taon. Tapos, meron pa kayong security sa pamilya niyo. Nakapalit ng ano? Kapalit po sa ginawa na joint affidavit ko. 3 sa humarap sa akin ngayon. So amon ang pag-interview ni kasama Maris sumali sa GMA dito sa kauluhan magkasama ha. So amon na nga niatras kuno sila karon kay gipasaligan kuno sila sa una nga pwede na mo di mo trabaho ha, pwede na mo di mo trabaho kay tagaan mo kwarta. Amon ni ang pamahayag makasama sa aning upat. No, ka mga ex-marines pero ang katong usa sa ilang mga kauban pero ang gipasanginlan ani ron ni baliktad ni ang gipasanginlan mga sukindig mamin si kanhi Speaker Martin Romualdez kunang wa ta masayod sa ombudsman ba kadugay ang panahon wa gyapon sila og pananglitan og ngano maghihata-hata man unya karon mo ingon si BBM sa iyahang suna nga malapit ng kasuhan ang speaker samang malapit nga ni atras naman ning mga testigo. Ni atras naman ng uban ka mga testigo, kanin tulo ka mga testigo. So ni atras naman. So doon na 5 nga wala mo atras. Nga gigamit sa ombudsman ang ilahang affidavit. So pananglitan og mo atras tong 5. So kinsa pa may mubarog batok ni kanhi Speaker Martin Romualdez og hulgaon na po tong 5. Doon na may 5 nga nabilin. Kay 8 man ka mga ex-marines ang gikuha ang affidavit sa ombudsman nga nag-deliver sila kwarta dito ni kanhi Speaker Martin Romualdez og ni BBM. Ni atras ng tulo. Ni atras ng tulo, wa gyapon kaso. Wa pa gyapon na filean og kaso. Hantod kanusa mo file og kaso? Unya na ba og muhurot nag-atras sila tanan? So inig-file sa kaso, ni atras sa sila tanan, di na file ang kaso. Usa pa i-file ang kaso, mingon sila nga ay na-dismiss man, huyang man, wa may ebidensya. Wag gabae. Tanawa ha? Sumuna nga pananglitag sa sunod suna muunsa naman po si Presidente Marcos. Pananglitan og di makasuhan si kanhi Speaker Martin Romualdez or makasuhan magali apan ma-dismiss. Nganuman, muhuyang ang kaso, nakuha naman, nirikant naman Nya pananglitan kani silang 8 og murikante 5 na may bilin. Og madalag hulga kadtunto ang 5. Wa nay ligon nga mahimo mga sukindig paminaw nga puti mo testigo anay. Ngano man dunay mga congressman mo testigo? Karon panahon do na kita mo sa mga congressman karon? Doon na ba sila statement batok ni kanhi Speaker Martin Romualdez? Wa! Nga naman, posible nga nakabenepisyo po sila tanan.
Unsa may giingon ni Attorney Baligod? Biko no ato ko nung kuanon sa Attorney Baligod kasamang names be. Katong iyahang kuanan ni kanang naang statement ni Attorney Baligod no kalabot mga sukindig paminaw aning katon ni ingon sa nga doon na sila mga ebidensya doon na sa mga ebidensya nga iya ipamatuod niya doon na sila prueba doon na sila prueba nga matod pa kaning upat nga nibaliktad doon na gigsuhulan gyud kuno di ini gisuhulan ning kining upat o gikabe kano ato kuno paminawon sa Attorney Baligod be ang ilang abogado mga sukindig paminaw be sige kana apat sila. Actually, matagal na silang nagsasabi sa akin na grabe ang tutok ng mga tao sa pamilya nila, sa kapitbahay, pati sa barangay officials. No? Ginagamit ang barangay officials. Uy! Sinasabihan na, uy, tumahimik ka na lang kasi delikado ang buhay mo. Mga ganon, no? Pati pamilya nila natakot na rin. No? And then, ang sabi nila sa akin, kasi mga 5 buwan na ito na nililigawan sila. Uy, 5 buwan! Maipapakita namin ang mga text messages throughout, no? So doon ay mga text messages. Voice recording, no? Conversation, kompleto yan. Uy! Na umabot sa una 5 million ang offer. Naging 8 million, naging 10, hanggang umabot na nga ng 25 million. Uy, pagkadakuha di ay no? Siguro medyo nakaisip din sila na wala na nga silang kaso, mawawala yung mga pananakot sa kanila, at meron pa silang pera. No? So, nagpaalam naman sila sa akin. Sabi ko, sige, pag-isipan nyo lang mabuti. Ang umpisa ng kalbaryo ninyo, kako, ay kung kantsawan na kayo ng kapitbahay nyo. Uy, paldo ka naman, mag-blow out ka naman dyan. No? At baka pati anak nyo, kakantsawan na ng mga barkada nila, na yung tatay nila ay ganito, ganyan. No? Yun ang advice ko sa kanila. Anong reaction nila, sir, nung pagbaliktad nyo ng 4 na ito? Yung 10? Well, of course, na-disappoint sila, no? Dahil actually, 3 beses na itong inattempt nila na tanggapin. Tanaw, kadiyot sa kasamang names. Nawa ha? So, pila? 5 months. 5 months nga gipanglitaw-an day silag sige nga baliktad lang diha kay diha may offer diha offer nga kanang kwarta mao di ay nga nibali ning upat pero sige lang Attorney Baligod kuan na namo ni kanang naa magaling kay mga text messages diha mas maayo nga imo na ipakita diri namo para motuog gyud pud ang mga tao nga dunay mga text messages diha. Standby lang sa kadali magkasama ha. Publiko DYHP RMN Cebu, the official overall number 1. Straight to the Atong balikan no makasama ning ato ang gisgutan kay kaning niyang upat ka mga ex-marines atong inumduman nga tulo ni ini ang gigamit sa ombudsman gikuha ag affidavit para mga sukindig paminaw matod pa mapalig-on ang kaso batok ni kaniyang Speaker Martin Romualdez. Mao man ni ang kuan kaning ni ang tulo ka mga ex-marines ani. Unya kay ni back out naman sila ni recant man sila ni withdraw man sa to pa 5 na lay-bilin. So kining 5 ka mga ex-marines mga sukindig paminaw nga gigamit sa ombudsman delikado ni og mobaliktad na pod. Unya hantod karon murag wa pa may kaso gipasaka batok ni kaniyang Speaker Martin Romualdez lagi. Unya ang ombudsman wa man mo ingon nga hinog na. Hinog ng kaso ni kaniyang Speaker Martin Romualdez. Wa pa man. Lahi og tunada ang ombudsman karon ikumparar nimong Marcolita, ikumparar nimong Jinggoy Estrada, ikumparar nimo ni Senador Joel Villanueva o ni Senador Chis Escudero. Lahi ang tunada sa ombudsman. Wa ka makadungog. Di ta makadungog ang ingon ang ombudsman nga hinog na ang kaso ni kaniyang Speaker Martin Romualdez. Nakadungog ba mo no wa? Pero pangutanon nimo si BBM or imong paminawon sa siyang suna, ingon sa malapit na.
So gano man unya na tingali nila ipasaka og ang kaso, unya na og unsa man unya nagmanghurot na og withdraw kaning ni ang mga ex-marines. Abe tanaw atong paminaw sa Attorney Baligod Ningon sa Attorney Livy Baligod nga 5 months na di ay pero nananghid kaning upat ka ex-marines nananghid ay sila. Nananghid sila nga gi-offeran sila dunay mga mensahe nga dunay ebidensya sa Attorney Baligod. Permiro ang offer kuno to pila to? 4 million, 5 million, dayong 8 million. Dayong niabot sa 20 ngadto 25 million. Portimpal duha gyud tuot. Pero muna nga tuning ko anon kay kun dunay mga ebidensya sa Attorney Baligod, mas may ipagawas ng ebidensya. Kay niingon man sad ang mga ex-marines nga mo kuno to nga nigawa sila sa una, ni testify sila sa una, nihatag sila sa ilaha nga ang testimonya kay gihaylo kuno sila kwartang Attorney Baligod. Nampos sila mga pasangil. Beko na ato kuno tiwasan natanawa Attorney Baligod natanawa sa Attorney Baligod sige kasama names, okay? Kasi nandun na sila, tatanggapin na lang nila. Pero itong huli, siyempre aggressive na yung mga nasasaktan. So hindi na rin sila nakaiwas, no? Kasi inimbitahan lang sila sa isang lugar. So siguro hindi na rin sila nakaalis, na-offeran na rin. So Paano pag bumalik ulit sila sa inyo, sir? Tatanggapin niyo pa ba? O ano? well, wala na rin Ganun? wala na rin silang kwenta as a witness Kasi babalik-baliktad sila, no? Although yung recantation talaga is sabi nga ng Supreme Court, it is frowned upon by courts, no? Hindi pinapaniwalaan ng korte ang mga recantations. Paano sinuro itong mga nanligaw? Sir, comment niyo dun sa apat na nag-reflect. Apat po yun. Apat sila. Actually, matagal na silang nagsasabi sa akin. Okay. Na grabe ang tutok ng mga tao sa pamilya nila, sa kapitbahay, pati sa barangay officials. No? Ginagamit ang barangay officials. Sinasabihan na, uy, tumahimik ka na lang kasi delikado ang buhay mo. Mga ganon, no? Sabihan, no? Pamilya nila natakot na rin, no? Asa lang mga pamilya? Ang sabi nila sa akin, kasi mga 5 buwan na ito na nililigawan sila. And maipapakita namin ang mga text messages throughout, no? Pati voice recording, no? Conversation. Napay voice recording di ay? Na umabot sa una 5 million ang offer. Naging 8 million, naging 10, hanggang umabot na nga ng 25 million. Kaya siguro kadiyot sa kasama niyo sa kadiyot sa tanawa, so doon na kuno'y gikuptan nga ebidensya sila si Attorney Baligod sa pagbaliktad aning upat. So gikuan sila, giistorya sila, hasta mga barangay officials gipatabang o gahangyo nga ina pabaliktaran na sila kay day kwarta. Kana hakong tinuod na nga doon ay ebidensya sila sa Attorney Baligod. So gi-offeran ko una 5 million, dayong 10 million kinsa man kay ni offer sa? Kinsa man say ni offer sa ani kato tingaling paldo-paldo sa diod po. Gi-offeran sila nga sige basta mo balik ka sa 5 million wa pa. Wa sila mo dawat 5 million, 10 million wa gyapon. Wa gyapon 10 million, 15 million wa gyapon. Dito sila 20, pila to? 20, 25 million. Nas mga 20, 25 million. Dito na, oy, bali dayon. Kana matod pa ni Attorney Livy Baligod. Onya, doon na sila yung mga kopya sa mga mensahe, mga binayluay o mga text messages, o ingon man sa voice recording. At least, kung ano niya na ka nang i-reserve na Attorney Baligod, kaya in kaso o kuha na, di, at least makita ba na sa mga tao, makita sa publiko, sad na. Ni kuha man di ay, kinsa kahang tawhana, pero betong kung ano ni, kibasig musulti si Attorney Livy Baligod o kinsa ning grupuha, kinsa man ning grupo, ang nihulga nila. Pero wag may lain. Kinsa man ang magipanganlan sa mga ex-marines,
Unyon tabak kinsa man po'y namusuhol nila, no? Kinsa man po'y so kinsa may gasuhol nila mubalik ta sa ilahang testimonya. Kinsa may ilang gipasanginlan. Dito na mura masakpa na. Sige, doon sa paminaw kasama niyo. Sabi ka na ba? So, nakaisip din sila na wala na nga silang kaso, mawawala yung mga pananakot sa kanila, at meron pa silang pera. So, nagpaalam naman sila sa akin. Sabi ko, sige, pag-isipan nyo lang mabuti. Ang umpisa ng kalbaryo ninyo, kako, ay kung kantsawan na kayo ng kapitbahay nyo. Uy, paldo ka naman, mag-blow out ka naman dyan. No? At baka pati anak nyo kakantsawan na ng mga barkada nila na yung tatay nila ay ganito, ganyan. No? Yun ang advice ko sa kanila. Anong reaction nila, sir, nung pagbaliktad nyo ng apat na ito? Yung 10? Well, of course, na-disappoint sila, no? Dahil actually, 3 beses na itong inattempt nila na tanggapin. Pero napaliwanagan ng mga kasamahan nila, kaya hindi natuloy yung first 2 attempts. Kasi nandun na sila, tatanggapin na lang nila. Pero itong huli, siyempre aggressive na yung mga nasasaktan. So hindi na rin sila nakaiwas, no? Kasi inimbitahan lang sila sa isang lugar. So siguro hindi na rin sila nakaalis. So giimbitar na sila sa kalugar? Na rin, so paano pag bumalik ulit sila sa inyo, sir? Tatanggapin niyo pa ba? Ano? well, wala na rin Bang ganun? wala na rin silang kwenta as a witness eh. Kasi babalik-baliktad sila, no? Although yung recantation talaga is sabi nga ng Supreme Court, it is frowned upon by courts, no? Hindi pinapaniwalaan ng korte ang mga recantations. Sino raw itong mga nanligaw? Sir, comment nyo. Tanawa ha. Sumuni, kinit sa samang na. Sumuni, ang kanang na ang nahitabo di ay aning ni ang mga upat ka mga ex-marines nga nibaliktad. So, og tinuod ang giingon na Atty. Baligod nga 20 million, nga 25 million. Medyo palrog yun. Pagkadakuan ng kwartaha? Pagkadakuan ng kwartaha nga minilyon mo na marukoy sa nila, wa sila mo dawat sa 10 million, 5 million, 8 million, wa sila mo dawat dito gyud sila sa 20 million og tinuod magaling. Tanawahan no kani mga naw nga kinsa man ni baliktad nga upat, kinsa man ni katong uban nakakita ng uban na ani tingali nga picture pero kaning ni mo ni ato nakitaan kato magpreskon bitaw sila kanira ba maoy kanira ba mga naw nga magsigig tubag na kadiyot sa kasamang name sa kadiyot sa isa ikuan isa ipakita sa kadiyot sa ay mo kuan sa ta mo kumirsan sa tagamay okay standby lang sa kay ni sinyas kasamang ki Article 3, Section 4 of the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Maukini ang haligi ug sukaranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita, interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug di prinsipyo mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point.